sumang yun ang pagsabot sa pagpuna sa lihis. Kasagaran ng mabatian sa usaka kristohanan nga nagasulti, giuna ko ang Diyos ukon maglaygay sa iban na siguraduhon nga ang Diyos ang una sa imong kinabuhi. Ang iyon nga mga expression gigamit kanunay nga adunay peligro nga mahimong usaka kristohanan. Apan walay bisan unsa nga kasiguruhan mahitungod sa ideya sa pagpuna sa Diyos sa pagkatinuod kini bukos nga implikado. Ang matag usa adunay mga prioridad. Atong giyanay ang atong mga schedule, mga budget, mga relasyon sumala sa gitan-aw nga importansya. Ang pag-una sa Diyos nagpasabot nga gihatagan nato siya og labaw nga prioridad labaw sa tanan. Siya ang panguna nga tawo sa atong kinabuhi ug sentro sa tanan natong buhaton ug giunahuna. Kung atong piliun nga unahon ang Diyos, atong matinuod nga siya mas importante kaysa bisan kinsang tawo. Ang iyang pulong mas dilihon kaysa bisan unsa nga mensahe ug ang iyang kabubuton mas bug-at kaysa bisan unsa nga mga kinahanglan. Ang pag-una sa Diyos nagpasabot atong tumanan ang labing na puso. Matthew 22:37 nagaingon kung maang inoong ngayon ng Diyos sa tibok mong kasing-kasing o sa tibok mong kalag o sa tibok mong kalag. Sa laing pagkasulti, kita himpit ka namunan sa itong relasyon sa Diyos. Ang tanan nga anaa ka na ito, ang tanan nga anaa ka na ito, ihalag na ito kaniya, wala na ito. Sa Diyos nagpasabot na atong gihuptan ang atong kinabuhi kagawas ng gikan sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos sa tanang matanglin. 1 John 5:21 nagaingon, minahal nga mga anak, ipahilayo ang inyong kaugalingon sa mga Diyos-Diyos. Ang idolo mao'y bisan unsa nga mopuli sa usa, hinuod nga Diyos atong mga kasing-kasing. Samtang giguba ni Gideon ang halaran ni Baal ug giputol ang poste ni Ashera, makita kani sa mga maghukom, chapter 6:25-27. Kinahanglan natong kuwaon gikan sa atong mga kasing-kasing ang bisan unsa nga makapagkunhod sa atong devotion o pagtaho sa Dios. Samtang si Gideon nagtugod sa kahalaran ngadto sa Ginoo aron ilisan ang mga idolatrosong larawan, kinahanglan nato ipahinungod ang atong kaugalingon isip buhi nga mahalan ngadto sa Dios ug sa ingon ni ana unahon siya. Makita kini sa Romans 12:1. Ang pag-una sa Dios nagpasabot nga kita manikamot sa pagsunod sa mga lakang ni Jesus. Makita kini sa 1 Peter 2:21. Ang kinabuhi ni Jesus giragway pinaagi sa hingpit nga pagpasakop sa kabuoton sa amahan, pag-alagad sa uban ug pag-ampo. Sa tanaman nag-atubang sa dili mahuna-huna ang kasakit, si Jesus nag-ampo. Dili ang akong pagbuot ang matuman kun dili ang imuha. Makita kini sa Luke 22:42. Mauka na ang pag-una sa Dios. Ang mga pulong, binuhatan ug doktrina ni Jesus tanan gikan sa amahan. Makita kini sa John 5:19, chapter 7:16 and chapter 12:49. Gihimaya ni Jesus ang amahan sa matag detalye sa iyang kinabuhi ug gituman ang tanan nga gipadala aron buhaton. Makita kini sa John 17:4. Si Jesus mitudlo kanato sa pangitaon ang gingharian sa Dios labaw sa tanan. Makita kini sa Matthew 6:33. Sa ato pa, kinahanglan natong pangitaon ang mga butang sa Dios kaysa sa mga butang sa kalibutan. Kinahanglan natong pangitaon ang kaluwasan nga anaa sa gingharian sa Dios. Ikonsiderar kana nga mas bililhon kaysa sa tanan mga bahandi sa kalibutan. Tanawa sa Matthew 13:44-46 ang saad nga nalangkit sa sugo mao nga kung atong unahon ang Dios iyang ihatag kanimo ang tanan na imong gikinahanglan. Sa panahon sa kabuto,
ang manalagnan si Elias miduo sa usa ka lungsod diin iyang nahimamat ang usa ka byuda nga nag-andam og katapusang pagkaon alang sa iyang kaugalingon ug sa iyang anak. Si Elias nangayo kaniyang pan og tubig ug ang byuda misaysay nga siya adunay kahinguaan alang sa usa ka pagkaon lamang. Ug human ni ana siya magatubang og kagutom. Si Elias mipadayon na ayaw kahadlok apan paghimo una og usa ka gamay nga tinapay alang kanako gikan sa imong nabatunan ug dagha kini kanako. Ug unya pagbuhat og usa ka butang alang kanimo ug sa imong anak. Makita kini sa 1 Kings chapter 17 verse 13. Sa esensya, giinan siya ni Elias nga unahon ang Dios tungod sa pagtuo ang balo misugot. Iyang giuna ang Dios ug gipakaon ang propeta ug unya miabot ang milagro. Adunay pagkaon kada adlaw alang kang Elias ug alang sa babayi ug sa iyang pamilya. Kay ang tibod sa harina wala mangrot ug ang tibod sa lana wala mahubas. Katong nagkuna sa Dios, mahimong lahi sa uban bahin sa kalibutan. Utuman sila sa mga sugo sa Dios, makita kini sa John chapter 14 verse 15. Magpasang sila sa ilang krus ug sunod kang Jesus. Makita kini sa Luke chapter 9 verse 23. Dili nila biyaan ang ilang unang buko. Makita kini sa Revelation chapter 2 verse 4. Ilang gihatag sa Dios ang dili ang mga salita. Ang istuhanan ng kinabuhi ay hulagway pinangi sa matag panahon na dili hinakong ang pag-alagad sa Diyos na nag-aagay gikan sa gugma anang kaniya o sa iyong tanawan. Sa tanang butang, ang magtutuo, musalig, utuman o ikugma sa Diyos na bostanan. Ang pag-una sa Diyos, mahimong masayo. Kung atong tagdon ang mga pulong sa Roma Kapitulo 11, versikulo 36, nagkaingon, ang tanang butang gikan sa Ginoo. Ang tanang butang gibuhat tungod kaniya o mubalik kaniya. Daigon ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.